Miga? Miga Amor? Day? Good morning! Oy, Day? morning! Day, mga ko dabi ininit, Day. Sige! Oh, liyog lang, Day ha. Salamat. Sige. Dolat na ko, Day ha. Day, kasi gala paliyog, Day ha. Ay, kadalit ko daas ba naon, Day oh. Okay, Day! Ara na ah. Butangin na lang, may kape ka pa, da? Ay, wala gid kami di kape, Day. Ari na lang oh. Ay, salamat. Bauti sunod ba? Salamat, Giday ha. Bau kainit ba? Salamat, Giday. Ay, Sige, wala gusto naman, Day. kaso. Salamat, Day ha. Sige, Thank Day. you. Oo. Miga? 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 Day! Day, Miga! Oy! Day! Lama ko dabi na yung labador mo. May ara ka da? Labador? Oo, lama ko dabi. Ay, oo. Higa pang laba ko to kulang ko. Itong mga mamunlaw ko. Lama ko dabi. Ah, sige. Dali lang gid ah. Ay, ano na lang dayon, Day. Yung baldi ng Day. Day, kag-brushan, Ha? Day. Oo. Labador? Brushan? Oo. Ah, Pati brush, Day. Ano lang, Day. ah. Dali lang Oo. gid. May kabo, Day. Ay, Kayo, nga kulang to nga. Kung nga kwanto mo. Ah. Gamit to mga. ibalik mo lang dayon, Day ha. Kay Oo. mang labaman ko. O, sige. Salamat, Gid ha. Thank Ah, you. sige. Oo. Miga Amor. Day. Day. Day, Miga Amor. Day, mauli ko. Day? Mauli ko sa gipangulang ko. Ah, tapos Di ka na? labador, brush Sige, mo sige. kag-brushan, pati yung maldi. Oo. Oh. Salamat, Gid na. Oo, kay mang labaman ko, Day. Oo. Oo, sige. Ay, hala, Day, wala ba ko gala na isang electric fan? May electric fan ka da? Electric fan? Oo. Ah, sige. Dali lang gid ha. Oo, thank you, Day. Oo, thank you, Day. Wala na ko din, Day. Dasiga lang palihog, Day. Sige. Ah, dali lang. Miga? Ara na. Ay, hala ka na. Ayun. Gamay man ni. Ang dako-dako, ay, ginadako-dako. Ginagamit man namon, Miga. Ang dako-dako na wala. Tisiga mo na lang ni. Why Ginagamit ginadako-dako? namon. Amo na gid lang ng extra kung ipahulam sa imo. Ay, ate, sige na kami may bisita. Kami bimiga. Pag o ka lang gani nakauli, mahulam ka naman. Ate, sige na lang. Iulam mo ka na lang yan. Makapiyan Saan mo naman ay uli? Karon araw-araw ka rin mo niyang miga ko, ah. Ate, sige basta iuli Oo. mo na ha. Oh, sige, miga. Salamat. Yan na wala sa Oh, bata Oo, ko. sige na. Bye-bye. Salamat. Malakat ko. Ay, Day! Timing! Malakat ka? Malaktan ko, Day nga ah. Ikaw, alam mo ko tali martilyo, Day. Martilyo. Oo, kasi banahon ko may martilyo hon to sa amon, bubong. Ano pa Sa- gid, Day? Sige, martilyo, Day. Nasige na alert na, Day. Diyos ko, may kadtuan ko bala, Day. Nasige ng liyog. Dali lang gid. Oo, last na lang, gid lang ni, ah. Pasensya. Ay, ala, wala ba ako pagkali, ano na lang, Day, yun ang, may kalaha ka, da. Dali lang gid, Paula mo kakalaha. Oo, sige, kalaha ka, martilyo. Nasige na lang, Day. Ay, si banahon to, Day, ho. Patudaan sa babaw, kasi ano ba lang ako, mataktak sa bubong. Dali lang gid ha. Day, kadugay, gid sa himuaw. Ari, Day. Ha? Biday. Ay, gupi man eh. Mangita ka pa, wala na kami bala kalaha, amo na gid lang na. Uy, kanagit sa iba niya kalaha, di nga hindi gupi. Day, wala na kami bala kalaha, Day. Wala, gusto mo dalawasi, dako. Amo nang ginagamit namo. Ay, dira na lang na ako, ah. Martilyo na lang ako. Sige na, ah. Thank you, Day. Te, Hello. hindi ka na magdugang hulamon, may laktan ko bala. Boss naman, Day. Miga Amor. Miga. Yuhu. Day, mauli ko, Day. Mauli ko sa ginulam ko. Ari tayo, thank you, Giday. Ate Mayo. Oo, thank you, Sige. Giday. Ayun, dali na, Giday. Day, paulam ako, Giday. So, ano, Day? May ano ka, Day? May 500 ka, Day. Paulam ako. 500? Oo, Day. O, 500 liw lang, Giday. Dali lang gid ha, 500. Ay, thank you, Day. You saved my day. Thank you, Day. Mahulat ko din na nasiga lang, Day. Nasiga lang, Day, ha? Day, dugay ka pa, Day? Day? Dugay ka pa, Day? Dasiga lang palihog, Day, ay. Ari tayo. Eh, yun, wala na kataan. Ay, ay, Ari pa gid. ay, ano kita? Lalo mo naman. Ora ka tayo. Ay, ano na? Nakabisi mo yung amor mo. Ari pa gid. Ay, mo ne? Ha? Gusto mo ne? Hindi ka galing ako maglakad matilyo ta ka. Tanan-tanan ka na lang ya, Dodlaw. Hala, sige na ka. Gagagaw lamon mo gusto
ka pahambalan.